10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southfit 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit Southfit at Sun.Star.com.ph to get the latest updates. Mayong adlaw, kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Duha na ang kumpirmadong patay sa pag-igo sa bagyong Lando sa Luzon. Usa ka 72 anyos nga ginang ang namatay human nadatugan og concrete wall sa Subic, Zambales. Samtang usa ka 14 anyos nga babae ang nakahiagom og grabing samad ug namatay human natumbahan og punuan sa kahoy ang ilang balay sa Quezon City. Sa report sa NDRRMC, 20,000 na ka mga tao ang apektado sa bagyong Lando didto sa Ilocos, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Bicol ug Cordillera Administrative Region. As of 11 a.m. karong adlawa, nasigpatan sa pag-asa si bagyong Lando sa 20 kilometers west sa Vigan City, Ilocos Sur. Gipaubos karon sa Public Storm Warning Signal number 2 ang Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Abra, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Benguet, ug Cagayan, apil ang Kalayan ug Babuyan Group of Islands. Ang mga lugar nga ubos sa Public Storm Warning Signal number 1 mao ang Pangasinan, Zambales, Tarlac, Pampanga, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, Isabela ug Batanes. Pasakaan og kaso ang kapitan ug 5 ka tripulante ingon man ang tagya sa motor banca nga nalunod ni atong Biyernes sa gabii sa kadagatan sa Sugbo. Matod sa Philippine Coast Guard nga dunay tulubagon ang tagya sa MB Mansan nga sinolito Abapo tungod kay wala marehistro ang bangka sa marina ug milawig kini bisan pa man ginadili na ang pagbiyahe ni adtong adlawa. Kasong reckless imprudence resulting in multiple injuries ang atubangon sa kapitan ug 5 ka mga tripulante sa MB Mansan. Samtang way planong mopasaka og kaso ang chief mate sa LCT Golden Crescent nga si Rudian Payusan. Human naputol ang iyang tiil sa diyang misulay siya pagsalbar sa mga biktima sa nalunod nga bangka. Gipasabot ni Payusan nga gusto niyang tabangan siya sa tag-iya sa MB Mansan sa iyang mga gastuhan sa tambalanan ingon man ang operasyon kaniya. Kasamtang gibalog karon sa Waterfront Police Station sa Sugbo ang kapitan ug 5 ka mga tripulante. Padayon gihapon ang investigasyon sa pagsuta kung unsa hinungdan sa pagkalunod sa pasaherong bangka. Misaka ngadto sa 34% ang kuha sa mga mangingisda sa Davao Gulf human kini gisaladaan sa commercial fishing sulod sa 2 ka buwan. Matud pa ni BFAR Davao Director Fatma Idris nga dili lang mas daghan apan mas dagko pod ang kuha sa mga mangisda sa bullet tuna kon pirit ug big-eyed scad kon matambaka. Kini nagpamatuod nga tungod sa pagsira sa Davao Gulf nahatagan og higayon nga modagko ug modaghan ang isda. Giklaro ni Idris nga padayon nilang i-monitor ang entero Davao Gulf sa tibuok tuig. Usa ka premium mixed-use joint venture project sa Hong Kong Land and Taft Properties ang himoon sulod sa 20 hektarya nga propiedad sa Mandaue Reclamation. Ang proyekto gitawag og Mandani Bay gikan sa karaang pangalan sa siyudad sa Mandaue. Matud pa ni Gilbert Ang, project director sa Mandani Bay, nga i-develop sa waterfront area sa maong lugar ug mahimo gani kining alternatibong agianan sa airport. Kasagaran sa development sa Mandani Bay kay residential. Aduna usab kini retail nga area ug parks. We're targeting to complete it within the next 10 years. Our initial investment will be around for phase 1, we'll be spending at around 4.5 billion. But aside from just constructing the buildings, like I mentioned earlier, we want the place to be alive already. We want as early as now. We want
people to experience the place, to love the place, that they would love going there, that they would want to live there. Usa sa mayong talan-awon sa project mao ang 2 ka ektarya nga green strip kun park nga i-develop niini. Ug gani ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Midaog ang 4 ka Pilipinong boksidor sa Pinoy Pride 33, The Philippines versus the World sa StubHub Center sa Carson City, California. Si Donnie Ahas Nietes nilampu sa iyang misyon sa pagdepensa sa ika-8 higayon sa iyang WBO Light Flyweight Division. Pinagi sa usa ka unanimous decision batok sa Mexicanong si Juan Pinky Alejo. Human sa maong kadaugan, si Nietes aduna nakaroy 37-1 for 21 knockouts ug nangandoy nga iyang makontra ang wapay fielding sa WBC flyweight champion nga si Roman Gonzalez. Sa ubang mga duwa, gipang knockout nila ni Mark Magsayo ug sa managsung Albert ug Jason Pagara ang tagsa-tagsa nila ka mga kontra. Si Magsayo dili kayo nakadispatcha ni Yardley Suarez sulod lang sa first round aron depensaan ang IBF Youth title. Si Jason Pagara ni knockout ni Santos Benavides sa Nicaragua. Ang iyang igsuon nga si Albert ni patumba usab sa lain nga Nicaraguan boxer nga si William Gonzalez. Nidawg usab si Bruno Escalante batok ni Mexican Nestor Ramos. Human sa 4 ka tuig, ni mando karon ang Court of Appeals nga ipadakop ug sugda na ang prosecution batok ang TV host Willie Revillame. Kini may kalabutan sa kasong child abuse nga gipasaka sa DSWD batok ang Revillame. Human nga gipasayaw ang usa ka 10 anyos nga batang lalaki sama sa usa ka male stripper ni adtong Marso 2011. Gikumpirma sa Court of Appeals ang desisyon ni Quezon City Judge Maria Luisa Quijano Padilla sa pagpadakop kang Revillame. Matud pa sa korte nga adunay probable cause nga nakahimo og kalapasan si Revillame. Matud pa sa korte nga ang argumento ni Revillame nga dili niya intensyon nga makalapas sa balaod o sa kabutang nga angay hisgutan sa trial sa kaso. Alang sa uban pang showbiz chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po din sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa Ultra Lotto 658 ug 649 Super Lotto sa mga bulang kagabi. Walahon unya ang 645 Mega Lotto ug 655 Grand Lotto. O gani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Mosunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Ug dinhi natapos sa atong mabalita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahan www.sun.star.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sun.Star Online ug sa Facebook Sun.Star Pilipinas. Kini si Jason Doval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!